Usahin ni usang operasyon nga gipahigayon sa Department of Veterinary Medicine and Fisheries kon DVMF o sa Market Operations Division ni atong Agosto 10, kapin sa 35 ka kilo sa karning baboy ang ilang nakumpiska sa gipahigayon nga surprise inspection diha sa Carbon Public Market. Nasuta sa MOD ug DVMF na kontaminado na ang naisgutang mga karne tungod kay nausab na ang color ni ini, gawas pa nga mialisngaw na sab ang iyang baho. Gipasabot ni Cebu City Market Administrator Robert Barquilla, dili na kini luwas nga kanon sa mga konsumante tungod kay naghatag kini og peligro sa panglawas. Nakakita gyud ta nga nay mga stallholder nga ni nay mga karne nga kaning dakot na uban ni green na ang kuan niya. So, gi-confiscate to siya. Sa gipahigayon nga inspeksyon, napulo kang mga stallholders ang ilang gihatagan og warning kay giingong nakalapas kini sa sanitary standards. Ang naisgutang mga hot meat giembargo sa operating team aron kini madispose og tarong. Hangyo ni Barquilla sa mga negosyante og karne, siguruhon nga luwas ang mga gibaligya niini sa publiko ug di lang mag-apa sa ilang ginansya. Ang direction manggod sa tong Mayor Mike Rama nga naman ta sa Singapore Life, of course, kung may nga tag Singapore Life, dapat unta ang atong i-display nga mga kaning karne, mga isda o kaning mga o tanon na to prutas, presko gid siya. Wala gid siya isagol nga kaning mga daot ba. Subling gipahimangnuan ni Barquilla ang mga stallholders nga dili paabton sa tulo ang ilang mga notice of violation aron padayon pa sila makapaninda ug dili ipasirado ang ilang mga stalls gawas nga dili na sila tugutan nga makabaligya pa sa merkado sa carbon. Of course, sa Market Operation Division mo issue kita og nila ng notice of violation sa stallholder. Kay kuan man under man nato sa market. Nga lahi man sa dang i-issue gud sa DBMF. Kay more on kuan man na sila sa regulatory sa mga karne ug sa mga isda. Gipahibaw sa DVMF ug MOD ngarat sa dahon nila og inspeksyon ang uban pang merkado dinhi sa syudad sa Subo. Awag sa lokal nga pagamhanan sa syudad sa Subo nga report dayon sa buhatan sa DVMF ug MOD ang mga negosyante nga mapahimuslanon og limbungan aron maaksyonan dayon kini sa gobyerno. Ilabi na kadto mga naninda o mga kontaminado nga karne ug isda tungod kay naghatag kini og peligro sa mga tawo. Kini ang balita, Nova Yanson, Cebu City News.